Guys, mayong udto ninyong tanan diha guys, mayong udto natong tanan og kumusta. Guys, karon diha guys, niagi na pud mi diri sa kuan, ikaduhang bisis na ni guys, nga niagi mi diri sa Cecilex Braids. Tanawan ninyo guys, oh, ako mong itor diri guys. Nice kay diri guys, oh kita tanan. Oh, tanan palibot ang dagat. Oh, abi na ko hadlo kay diri agian guys. Mura ra man daig wala guys, dilim gani kay hangin, mas maayo pa diri kay sa old braids o sa second braids. May pa diri kay walay hangin, dili ka kulbaan. Ya, sa mo lang hunahuna, na murag madlo ka kay tungod sa kataas niya. Pero okay ra jud kayo dai guys. Ikaduha na ni namong agi diri guys, kay gikan na pud mi og car. Oh, tanawan ninyo guys, oh nindot yang langit. Nindot yang kuan sa langit mga panganod. Na pwede jud siyang taas sa diri. Excuse me. Pwede siyang taas sa diri oh, ang ihang kuan boundary. Boundary. Oh, nami sa daplin kay ang agianan sa motor kaning nailinya nga blue. Oh, nangari sa mi siya agi. Ari mi diri, nya kanang may murag pakit ro diha ba ana diha mohunong ang katong mawagtangan daw upuan kanang brake ato siya didto. Nya para to sa kanang simbako lang ba mahitabo niya nga way brake ato sila dito padung kay para munong kay dili man to siya simentado dito murag yuta ra bitaw. Yuta ra nya o nanata na wa pa jud kaabot sa tunga-tunga. Nya kani diri sa Cecilex ba sa wala pa ni gi-open. Nagsabot dai mi ni Daywina nga muagi mi diri nya musakay mi sa iyang sakyanan. Sa wala pa to nag-open, ana din siya nga ana niya siya nga mangmagi niya ta diha dai. Nga sige niya pasakyan sa sakyanan. Nya kay moagi ta kay katong pag open 90 daw ang bayad sa sakyanan. Nya kuan sa unang motor 90 pero karon nga dugay na ding gi-open tag 60 ang motor pero wala may kibaw sa sakyanan og tag pila. 60 man ang motor. 90 day katong niagi mi nga nagsakyanan dai mi pag first na mong agi. Pero si Daywina, shout out Daywina, dugay na lang na open nakagi na lang ko wala jud dahil tabo nga gipasakay ko siya sakyanan na. Niagi mi diri sa Cecilex Braids. Kay ana man to siya nga mag-open gani si Cecilex dai. Mangagi niya ta manakay niya ta sa akong sakyanan. Wala jud dahil tabo, Daywina. Pero nisabot ra sad ko guys kay perting bisiha jud ana niya tungod sa iyang business. Pero mi siyang busy, wa jud siya lugar. Wa siya lugar ba nga isuroy-suroy. Pero nisabot ra man sad ko, okay ra kayo. Pero nakagi ra jud gihapon ko bisag wala ko makakuyog niya. Kagi ra gihapon mi. Kay okay ra man kayo ang motor niya sa bago lang mahadlok ko pero karon naman akong anak ko yog sus okay ra man day kayo diri guys. Tinuod man jud itong gingon ni Ma'am Joy nga dili jud hadlok ang motor day, okay ra jud kayo. Agi dito day. Nya kanila gyud mahadlok pa ta kay wa jud ko kasuway. Nya na pud ko tanawon lang sad ma'am. Pero okay ra jud day kayo. Umuagi ta nga nagmotor, pero kira jud okay ha. Mura ra sa tag naa sa old bridge ba. Nga okay ra sad kayo, pero mas may padiri kay dili bitaw kakakita og daplin kay tungod nga taas ang ilahang kuan kanang siding. Og modol na ka sa kuan, yung kuan ka mo tan-aw jud kas dagat ay pagkakakita. Kay murag close ang iyang kilid-kilid ba. Na ay klaro kayo ang mga siding nga taas siya kuan. Taas siya og kanang height. Dili kay ang hangin dili kay kasulod. Ya, hapit ta mo abot sa kuan guys sa Cordoba, nanay kuan nanay islang gambay. Oh, di ba? Ya, hapon naman ni dagdag-dagong para ba jud. Nya kani akong driver kusog kay mo padagan mahadlok sa kuba. Paspas kayo. Maglalis mi usahay kay peti jung kusugan mayon malangag unit lang dinha. Unit lang diha maglalis lagi mi usahay guys. Oh, hapit na ta sa kuan guys. Hapit na sa bayranan. Oh, di ba? Nice kay siya diha guys. Nice kay diri guys. Oh, hapit na. Naay mga kuan guys, naay mga restaurant diha. Oh, daghan sa kay day mga on diha. Kana diha nga dapit daghan kay mga on. Pero sa akong kuan, sa akong nahuna murag mahal sa siguro diha guys. Ang maka-afford sa diha ang magsigikan na diha ang maka-afford pero ang pareha namo murag dili jud siguro ka-afford. O na guys. Nana ta diri sa tulpihanan. O na naguna namo. Nya dako jud ay kaayo ni diri o pila ni ka wi diri daghan kaayo. Ang padungan to padung sa Cordoba daghan kaayo pila ni ka linya. Makaabot sa ni gamay kay naay naguna namo. O motor na diri ang dapita ang muagi. Una si sila yung mga bantay diri guys naa sa kilid. Naa sa kilid ang bantay diri mga pulis. Mga pulis diri. Mura dag tulo ni kawi diri nga padung Cordoba. Tara ni agi na ang ban. O nagani sila. Kami na din sunod, di na madugay. Mubayad sad mi sa kuan, tolpi. O di ba guys? Hi guys, nindot kay diri guys. O di ba? O nice guys tanan. Agi mo katong wala pa kaagi kay okay ra jud kay diri. Okay ra jud okay ha. O man ang ilang boat sa kuan, boat sa tolpihanan. Daghan sa di ang ilang mga boat diri. Dili wala jud tinuoy traffic diri dapita guys. Lakos ra jud ka, dali ra jud kay ka kay. Wajay traffic. Ang problema ra og kanang ang imong pag-drive. Hinay ka, dugay jud ka. Hi ma'am, welcome to my vlog. Nagsukli na siya, nibayad na mi, niya musukli na. Thank you ma'am. Go na sad mi, hapit na mi sa Cordoba. Tanawan ninyo ako mong ikaw tanawon sa kuan. Nice kay dira dako kay dagom. Dagom kay tanan guys. Nya hapon na sa dungit-ngit na ang langit. Mo na diha ang mga kilid-kilid. Makita na siya dira kay kanang dool na sa kuan. Ako an ba na ta nasakop na ta sa Cordoba. Kuan na yuta na. Nya kani didto mo diretso tangad to sa kuan. Mo diretso bingad to sa New Town. Wong nami diri agi kay ingon man si Titi nga dool na daw dire kay diretso ra.
Hi guys! Don't forget to follow my feeds and YouTube channel guys. Ayaw kalimot pag-follow na ko guys. Ako ang page. Ang akong page, 9X TV. Ug ang ako ang YouTube channel guys. O dool na lang ta guys. O apit na jud tang maabot sa tiilan ani ang kuana braids pero dili na ni siya kuan dili wala na siya dagat na ta sa park sa mayuta na ba. O nara o na crossing na. Nya kami mula hospital to sa Pikas kay adto mami sa kuan Marigondon sa may Mactan Oasis. O nindot view diri guys. O nya kani akong driver, magsigig hunong-hunong kay mo dagkot ako sigarilyo. Aso lagi ning tawana kay magsigig pa ni garilyo kitay masigig hingo sa aso. Digid pa to nga dili sa magsigarilyo niya nagmoabot. Magsindan jud na siya panigarilyo, maglagot ko. Magsige miglalis. O di ba? Tanawang view, di ba? Nice guys tanan guys. Oh wow. Nice kay diri guys. Nindot kay diri agian jud kay walay traffic, dali ra jud ang moabot sa tuang adtuan. Magdepende ra jud na nato, madugay ta og madali. Kay wa jud traffic kay diri, wa jud traffic way hassle sa pagbiyahe. Ang pabor diri sa Upon ug sa Mactan, pwede nido tagari mo agi diri kay wala jud siya kuan, wala jud siya traffic. Mingaw jud kayo ang daan, perti ra jud dalian ninyong moabot ug adto mo Cebu City nya ari agi. Perti ra jud dalia kay wa jud traffic, depende ra jud sa ato ang pag-drive. Na tawa o. Gusto kayo sila mapadagan kay wala may kuan, wala may samok sa karsada. Dali ra jud kaayo moabot ug asa ka adto. Murag wala ra jud kuan. Kani nga mo ang pagkuan gikan dito sa pagsaka sa SRP. Anto diri sa may kuan, diri sa may tiilan diri sa